Hey, mga bagagnong, mga hilason kay mong dagko, paminaw mo. Wala, dili mi kadungog kay bungol mi. Oh, tanawa oh. Na ako'y minsay para ninyo. Unsa na sad na imong mensahe na sad? Basin bahay na sad na sa construction worker. Kamo gi-underestimate mi ninyong mga OFW. Unsa na underestimate? Wala ako kasabot anak kay wala ko grado. Bisaya ra gud be. Oo, katabang lang bitaw mi diri. Ha? Kasi may nag-ingon sa imo nakatabang ka diha. Wala ko nag-ingon. Basi sila. Tigkos ko sug iniduro, tig hugas og lubot sa bata. Uy, mao na diha. Mao din na imong trabaho diha. Abi na kung bisinti ka kay namili man ka og seaman og pulis. Dili man ka sa construction worker. Uy, tigkus-kus ulit ka sa lubot sa bata diha. Eh, unsa naman karon at least among trabaho marangal. Ha? Unsa di tawag nimo sa construction worker? Dili marangal. Uy. Basi mo atutulong construction worker sa imbalay aron ko baon to. Kay imuhang gitamay-tamay. Kaming mga OFW, mga gwapa. Guwapa ko. No? Guwapa ka lang ka kay gipangalaan kasi imuhang mama na naglihig butong. Pero giapil man pud ang palwa. Napahingi po na murag gabas sa putaw. Mga gwapa ha. Paminaw. Dili lagi mi mamina o kay bungol mi, bungol. Eh, kamo dira, may itsura pa baka mo. Kani mga babae diri puro ni mga gwapa kay wala ni nagsalig og mga make-up. Sus, mao jud ang gwapa sa inyo ha. Wah! Social mi diri Matulog mi with aircon. Aircon nga guba man na. Atik-atik ra man na perting inita man diha sa Saudi. Wala man tawi aircon diha. Oh, asa ka pa? Kutis artistahin yarn. Guapa. Kay bugnaw among tulugan. Guapa. Kutis artistahin raman ka kay naa ka sa sulod sa balay. Kami kay mga kugihan maunang itom ang amo ang mga panit. Mga hilason. Ikaw maoy hilason. Mga hinawayong dagko. Ikaw maoy hinawayon. Murag mga gwapa. Talite lang agi. Oo, gitaliti bitaw mi tungod sa kainit ug sa abog pero wala mi nagdaot sa amo ang isig ka tao. Ikaw na ara bitaw ka sa sulod sa balay, puti ka pero ang imo ang kalag labaw pa sa taliti na hapit na nakuhaon sa yawa. Buang manday mo sa inyo. Nabuang rami tungod sa imuha.